Yes, good morning mga idol. So another vlog na naman tayo ngayon. Panibagong araw, panibagong vlog. So karon mga idol, maayon na ang timpo sa panahon kay hayag na gud siya. Nagpakita na gud si Haring Adlaw at tanawon ng langit oh. Hayag na. So nakapanghalay na in taon ko. Mga hinalay oh. 2 days na nga basa o pag inauga, so mauga na ginaron siya kay init naman yun. So nagplano mi karon nga mag-adtumig dagat kay mamasul para naatay isabawon niyang gabi ba. Panggabi na to, sakla na to kalamunggay mga idol. So adto na ta mga idol, adto tag dagat ani. So nara mga idol, mahaw mi diri sa dagat, dalamig balanghoy. Piniritong tamban, piko, ginamos, then mga chichirya. Mga madali na to mga idol, chichirya. Then napon may nakakuha na nga gagmay kay nga isda oh. Dayon nagbihon pag yun. Dagkilaw pag yun, presko nga isda ang kuha. Ay sausaw na rin sa ginamos oh. Kalame. Nga ako ang brother. Amo ang migo nga mga layahay si Jim ST Jim. Ug ang iyang wife. Uban yun na yung wife para hindi mabiyaan nugkuan ba bana si Idol Maloy on the mix. Idol Maloy. So kamulog kaon, kamulog istorya magiging na madali na to diba okay na siya itong madali. So naata karoy isda isda nga gitawag nila og alibangbang lami kay paminawon nga gitagaan tag isda ba da dako kay kalipay na to tagaan ta 1 kilo pa yun hatag tanawa nga nina nga kay na tambok ra ba kay ning isda gitawag ni siya og alibangbang nga isda sa English pa butterfly face kulba kay nga isda may pangdagat ay butterfly mga isa ko ni siya ka kilo mga idol okay kay lipay na kayo. Nagdibli sa naghatag more kuha pa mga higala. Thank you kay mga idol sa inyong paghatag aning kuan. Inyong kuha. Kami na kani sa bawon saglag kamunggay. Ilad ng bahaw ani. Presko kayo kay ginawa pa ba ya? Unani kanindot og duol ra dagat. Sa kabalo lang pug ka manguha. Para kami pamasol na mo agad may kuha in taon kaluoy in taon na mo may kuha si Idol Maloy o si Brother Clark so agad in taon kuha pag kaluoy na sunog na lang in taon mis dagat pero ay kuha in taon tanaway ang gibit-bit gamay na siya pero lami na kay nagsabaw bit ini pong bit-bit ni Maloy ni Brother sus kalami na bagay kaya ani mga idol may na sa bawon ba. So talira guro tataman mga higala. Salamat sa inyong pagpaminaw pagtanaw ni akong gamay nga vlog. Thank you and God bless.